Ayan, ma'am. Sa uban pang balita, nagsugod na ang Sandugo Festival diha sa Bohol. Mga itog update gikan kang Dale Israel sa One News Cebu. Dale, bay, may hapon nimo, wala bagi ulan din ha sa Bohol. Pero buyag chiki nindot kayo ang panahon din sa Tagbilaran City sa Bohol. Anyata karon diri sa Bantawan sa Tagbilaran City din aran sa kasaulugan sa tinuig nga Sandugo sa Sandugo Festival dinhi sa Bohol. Ang mo kini ang pinakadakong kultural nga kalihukan sa probinsya sa Bohol. Karon tuiga siyam ka mga contingent gikan sa naglain-laing mga lungsod sa munisipyo ug munisipyo sa Bohol ang makobetensya sa street dancing ug showdown ugma. Ang matag lungsod magpasundag sa ilang talagsaong kultura, kasaysayan ug tradisyon pinaagi sa colorful nga mga costume, sayaw ug musika. Usa sa mga gipaabot nga pasundayag mao ang contingent nga magpaila sa sikat nga asin tibuok, ang traditional nga artisanal sea salt nga iladong gipangandaman o gipasigdan diri sa Bohol. Aron matabangan ang mga tag-contingent sa ilang mga pang-andam, tagaan sila og 1 million ka pesos sa subsidiya gikan sa provincial government. Dili lang kultural ang pasandayag sa gipaabot sa mga bisita tungod kay matag agabi adunay libre nga mga konserto nga mga gipagayon dinhi sa Bantawan ug kani ang Bantawan Chiki kanhi nga airport sa Bohol nga gilatid nga mahimong punong venue sa mga kalingawan kada gabi diri sa Bohol para sa Sandugo Festival. Chiki. Murag lingaw sad kay na Dale, daghang salamat nimo og happy fiesta sa imo og especially sa mga Boholano.